Bisaya naman. Denim jacket. Nga naman dahil kung Bisaya dahil, unsa may problema sa mga Bisaya? Ha? Tarungon ba yan ninyo pagkuhan sa mga Bisaya? Kay Bisaya o mga Tagalog maura unta na. Nga nga naman maura mamog nakamino sa Bisaya. Oy, pa nga. Gwapa mo dahil mas gwapa ang Bisaya. Tama. Bisaya din ang mga kadaganan ang mga Bisaya mo'y gwapa. Kay mga black beauty. Nya, ano man Bisaya prima. Dili ko ganahan ang magkabatay ko nga daog-daog na Bisaya kanang tamayon. Ayaw pagtamaya diyan Bisaya kay kami pa naway amanamay. Di kay kamoy makauna, kamulay nakauna karon. Kay ako og maglagot ko ba kay og duol pa lamang kanang magkuan og Bisaya. Bagbagan ko dayon aning luwag ba kay aron gingsi ang ulo ba kanang di ko ganahan anang sawayon ang Bisaya. Yan ako siya lang, murad og squatter. Sa squatter. May magkapuyo og squatter kami Bisaya, dili pareho ang Bisaya. Nga ang uban namuyo sa squatter. Nya ang mga Tagalog dai wa day kapuyo og squatter sa Manila. Hapit naman gani banlas. Kami mga Bisaya, nami kanya-kanya nga mga yuta, kanya-kanya nga mga balay. Wa mi magkakuan og squatter. Ang ganang ninong kamo diya sa Manila dagan kadaganan squatter. Nga asa namuyo sa baho nga lugar. Hapit naman lutaw na mga tuboy. Na ako maglagot din ko ng sawayon din ang Bisaya. Laos na daw lang. Laos daw mga sinuotan. Uy, ari mo diri sa Bisaya. O kay unta mo pinaigol. Igol. Maora, sinuotan, matagalog o mabisaya. Mas labaw ang Bisaya. Kami mga Bisaya, magkasabot mig Tagalog. Kamo kasabot magbisaya. Bisan pag kung ano mo pagsulti ang Bisaya, di magkasabot mo tanan. Makasabot mo ginagmay, pero di mo tanan makasabot. O panunguhon mo, di mo makasabot. Kaya paminaw lagi daw nila lagi katawaan daw sila sa mga Bisaya. Katawa. Kay kamo, di ang katawan ato nga dili man. Marihan ako'y magkaadto sa mall. Huwag na ako'y kamot mo katawa, baya ni. Kamo na di ay gitumong na di ay maot lang ang inyong una-huna. Kaingon siguro mong kamoy gikatawa. Dili, good. Kami ra gud tong Bisaya nagkatawa-katawa. Kami ra ba kung naama mga bisita diri nga mga Tagalog, amo jud tagdon. Mong Tagalog pod, may Tagalog sila. Pero kamo, may balog mong Bisaya o ngari mo. Dili. Nga ayaw pagtamay sa mga Bisaya. Kay kani luwagan ni nipis-nipis pa ni. So apay baga kadtong makakisi pagbagbag og pito katay. Pila ka tahi? Pito. Kapag puspos lang sa luwaga, mga 5 kilos. Luwag sa baboy mag adobo. Nang dili mo mag-point dayon Yung sa mga Bisaya. pangit pagi daw la. Ha? Ano siya dito mga pangit daw. Ay, ang mga Tagalog mga bukad og ilong po. Mga bukad og ilong dili mo pareha Tagalog, pareha ra gud Bisaya na gwapa. Ang mga Tagalog na apoy budlot og simod, na itag 2 kilos ang simod. Mga puan ngabil. Di man tanan mga gwapa mga Tagalog. Dagan may Bisaya nga gwapa lang. Ay, dagan Bisaya na gwapa. Kamo na Miss Universe mong Bisaya. Oh, wala Mga pa Tagalog wa man. Oh. Puros ba alos Miss Universe kay mga Bisaya? Bisaya ang mga Miss Universe. Ha? Miss Universe. Miss Universe. Sila kuan, sila Beatrice. Oh, mga gwapa man. Kamo naamoy na Miss Universe nga mga Tagalog kay mga budlot o simod. Baga og waay tag 2 kilos ang waay. Nang maglagot ko og tamayon ang Bisaya. Ako wala ko manginsulti sa mga Tagalog. Kita magpareho ra ang tanan kay pareha ra gatong gipuy-an. Pilipinas ra man tanan atong gipuy-an wa man ta magpuyo dito sa tong layo na kayo nga lain nag kuan sa relo. Pulos man ta pareha ra man tag oras. Pareha ra man tag oras. Ayaw pa pagkuan pero ako napungot lang jud ko.
nga gi ko ang Bisaya gitamay di mo baos pag pagtamay ka nga tamayom ng parihara man hinimo sa Ginoo na ay gwapa na ay gwapo dili ninyo gamiton ang pag-insulto sa mga Bisaya kay malagot ko may pagwa ko makabati kay di pa ko mapungot ayaw ninyo insulto ha kay parihara ta nagkaon mog bugas nagkaon pod mig bugas mga Bisaya ug unsa inyo gikaon mo upoy amo makaon kaminos mo sa Bisaya oy, dali dire. Dagan magluwag sila. Na, Larami na kadako. dali mo dire kay naapan yung luwag nga ibagbag na kung iskapag babag 12 ka tayo. 12 na na. 12. 7 tong gani. 7 to ganiha. Naamoy luwag ingana. Wala. Sana magmahalan tayo kay gusto ng Panginoon. Oh, balog ko magtagalog no. Magsalita ng Tagalog. Kamom, balog kag Bisaya, hindi. Tana maghigmaay ta kay maoy gusto sa Ginoo. Dili gusto ang Ginoo nga mangundaot. Kay pareho ra ta gihimo sa Ginoo. Kay maoy kan sa Ginoo kanang mag-usara ang tanak ta ba ug unsay kuan ana ba magmahalan kay ang Ginoo bitaw gimahal ba yata nya kita hinoon magdaot-daot la ta moy gusto na sa Panginoon kamo dai kay mga bata pa man mo ayaw ninyo pagamita ang mali kay masuko ang Ginoo ana kay mao may kinahanglan unta na kita ayaw pagdaog-daog ang Bisaya kanang magpantay ba magpantay-pantay lang kita kay mo ako kuan kanang ako gani na lain ang akong dugan katong pag-ingon ko nga ari diri kay bagbagan ta mo kay aron maabot ng 12 ka tahi naghuot ako dugan oy kay namura ko mangayo kong kuan sa Ginoo nga nakasulti ko ing ato kay napungot lagi ko basta mapungot ko na labnat siwa ko bitaw halos ako kuan putlan og kinabuhi. Sa mo lang to guys, dili ta maggamit og Bisaya nga form of insult kay di siya maayo. Madamay gid ta. Wala no? Hilom-hilom ra ta dire. Madamay oy kay mo kuan dilaab pud ang imong kuan sa mga Bisaya oy murag mo kuan dai bukad dai nanay mo sugdod at yado pa dong sa ibabaw magay mapungot ko. O gani. Bisaya ko, buutan ko. From na Bisaya ko, tanan na Bisaya. Gusto ko, ay from na Bisaya ko. Buutan ko, mo respeto ko. Kaya ko, ay from na Bisaya ko. Proud mi nga Bisaya mi. Wala no? Proud ta nga Bisaya ta. Proud me mga Bisaya. Kamo na mo'y kanta. Dagan sila kanta la. Dagan kanta dagan magtang kanta pero dili mo magbabaloan ang kanta namo. Mga katik-tik, lab-lab mong tanan.